Sa makausap pa may buntag sa tanan. Happy Easter! Tingnan yung tapad, Happy Easter. Nabanhaw si Jesus o kita mabanhaw usab. Mabanhaw ta sa atong pagkaluyahon. Mabanhaw ta sa atong dili pagsimba kanunay. Mabanhaw ta gikan sa kahadlok. Mabanhaw ta gikan sa atong kapobrehon sa atong kinabuhi kay dili na maong kabubuton sa Ginoo sa ato. God wants us to prosper. Dili ta mahimong milyonaryo. Kundi bastante lang ang isupply sa Ginoo sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. I've been sick for a week. Mura ko gitorture nga di ko pakasimba panahon sa Holy Week. Kamo, wa kamo itorture pa? Oh, nagsuroy-suroy mo. Sa ako lisod. Kaya gusto ko masimba, di ko kasimba, di gusto ko mawali, di ko kawali. Ngano, giubo mo ko pag-ayo. Kaadto lagi kag Amerika, pero pagbalik nimo puro sakit yung dala. Perting tugnawa, nga di makuha mo angay sa tugnaw. For myself, it is like a torture. Di magaling ka makareceive sa lawas o dugo ni Kristo, magpadalaon ta ko, pero itong layo amon po. So, okay ra gihapon. Ang atong Diyos, dili patay, nabanhaw siya. God has been preached sa mga propeta, ginawali, leaders of the old, pastors, teachers, and evangelists, even John the Baptist, nagingon, repent and be baptized. Baptized and be baptized. There are a lot of teaching we receive. Example, sacrament of the body and blood of Jesus. Pero kung naatay mga gitawag na itong sitwasyon sa itong kinabuhi, they won't bother us what the Word is saying to us. But, kadaghanan na to, we refuse to listen what Jesus is all about. Jesus right now is alive and well. Amin ba ta, anak? Mabuhi unta siya sa aton tagsa-tagsa ka kinabuhi. Maghatag siya og kaayuhan sa atong tagsa-tagsa ka mga lawas. Jesus resurrected from the dead. Do we really believe on that? Ito ba mo, anak? Kung ito ta, then we can overcome every situation. Gitagaan ta og gahom sa Ginoo. Dili na pareha sa mga gahom-gahom. Ang mga tao gusto gid ang mga gahom-gahom, no? Pamarang ba? Pamarang. Sa istorya na mo last Friday, na mga grupo nga politically they are not inclined. Ang usa ka grupo gusto nila nga barangon ng isa ka pamilya. Ang isa ka pamilya naapoy panagang. Og mukuha pagkadaghanan nga mubarang gikan sa sikihor para lang daot ang usa ka pamilya. Kita usab nga mga Kristiyanon nahadlok ta ana. But when the resurrected power of God is in us, no weapon formed against us. Mahadlok. Anong gitawag nga, gibuhat-buhatan ka, gibarang ka, or whatever. Why? Because the resurrected power of Jesus is in us to overcome
every situation and problem sa atong kinabuhi, mutabang ang Ginoo. Ang grasya o kaluoy sa Ginoo, magauban kanunay kanato. But many refuse to listen. Sa atong tagsatag sa kinabuhi, how the gospel affect you. Nakaapekto ba pag-ayo ang Ebanghelyo kanato? How attentive we are right now. Bisa ko sa pagkanta bita murag, wag gyud mabanhaw ang Ginoo. Why? Because we are always remembering our problems sa atong kinabuhi. God is greater than every situation in our lives. In our gospel, early in the morning, ang niuna pagsulo dito, mao ang mga babae. Pangutana ka ng mga babae man, dili mga lalaki, gialaw sa Ginoo. Lisod magkaayo kong lalaki, kaya di man mo tingog. Pero ang babae, usog kayo na ilang gitawag nga pag-communicate. Dali ra kayo moabot dito sa pikas tampi. Mo nagituyo siguro na sa Ginoo. Nga babae ang mauna dito para magsabaay dayo nga nabanaw si Jesus. Igamit niya ang mga babae. Dili panglibak niya itong panahuna, kundi pagmantala nga si Jesus na banhaw amin bataana. Manigigamit ko sa Ginoo, pero say na may negative side gyapon ana, no? Gamay nga istorya. Dako na kaayo. Ang tudlo ray na giputol ni adtos pikas tampi, putol ang kamot. Ngano kaha? So, gigamit niya ang mga babae. O ang mga disipulo ni Jesus naghuna-huna everything. Humana. Tapos na. The men not even want to see. Ang mga apostoles di man galing gusto nila nga mutan-aw dito sa lubnganan ni Jesus to hear the message of the angel. The message, do not be amazed. You seek Jesus of Nazareth who was crucified. Ningon ang hel, banhaw na siya. He is not here. Ang anghel, the angel urged them to believe that Jesus indeed risen. Ikaw ang isang anghel nga, nabanhaw lagi. Just what He has promised. Nagsaad siya nga, sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Walay laing nabanhaw nga namatay kundi si Ginoong Hesukristo. Amin ba taana? Di manggaling si Kibuloy. Anak sa Diyos, pero asa man nagtago-tago. Ayaw na badayon nga, Son of God, where are you? Anak man ka sa Diyos. Asa man ka karon. Hadlok man ka prisuhon. Say, bantayan nato na itong kinabuhi, sad. Kaya ang kalibutan karon nagkaguliyang. But we must believe that Jesus is risen from the dead. Ang resurrected power ni Christ niya sa ato to overcome every situation and problems in our lives as long as we believe. Mutuo mo ang bottom line sa sitwasyon nato karon. Kakong si Jesus nabanhaw, mabanhaw sa kita sa atong sitwasyon, sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. One thing is certain, if Jesus had been not risen from the dead,
Ang atong pagsimba useless, in vain. Wala tayo future. We don't have a relationship with God, or we never heard Him. What will happen if we will not heard from God? So may hitabo kung dili tayo maminaw sa Ginoo. No direction. The will of God is not manifested in our lives. Murat ang mga sumbi, alive, but spiritually dead. Kita mga Kristiyano dapat dili ta sumbi. Alive ta, buhi ang Ginoo. We have to continue sa atong journey sa pagpangalagad kaniya. Jesus is risen. Ang mabanaw usab kita diha sa atong mga kahuyangon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amin ba ta, ana? Alive and well. Nga siya gayod ang aton Dios nga galagaran nga mutol-tol kanato kay siya buhi o dili siya patay. Mao ka ng ebanghelyo gihangyo ang tanan sa pagpanindog.